Ay, kabuang. Malakaw pamanday ko. Diri. Diri ito ang agyanan di ay. Ay, kabuang. Basin na magpatambal sa ko karon. Abay. Diri guro to. Right. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Bahalag matumba basta ang tuba sip. Sip ang tuba na ako dira. Buang. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Sabi nila mata ni. So, ang lamis. Ang lamis ni Papa. Patay ka rin Papa sa lamisa. Kita ko itlog pre. Tabangay ko pre. Ha? Tabangay ko. Kita ko itlog. Naunsa man na? Nanira na pagbayot? Yung bibisto ko pre. Naunsa akong lamisa ni Papa gimong tulog. Lamig ako tulog-tulog. Ay, Papa nga pre. Sa problema na ko baka ng itlog na ko pre. Dako ang kalit pre. Wala problema na si Bert sa tuon. Tara. Ay, nagito na. Ito bahala na ni Lasos Bert. At tutulalan dito Bert. Hoy Berts. Hoy! Berts! Saman. Matama kay nakahaling ka. Halingi oh. Bert. Halingi. Tabang Berts. Sa problema nyo. Ali. Naamo ko sa problema. Kaya problema kay namayot siya. Oh, hell no! Anong itulo ba? Dali re tambal ana. Berts tabang. Kog butong na butong. Kita pa makatkat. Ako katkat. Pangitag makatkat ay. Dali na. Bungko. Ako na bahala anak. Kay Sige. siya. Ulat ta lang. Hulat lang diri ha. Buka tag lubi ha. Kat lang. Ito na butong. Kaya diri. Laya lagi na dito ka sa punuan no. Laya na di na pwede. Ay, hindi na pwede day. Yung kalubi. Dito rin. Bruh. Wow! Bruh. Ito na rin. Luwi kitong kauban ba? Ito na rin. Woo! Uy, nabuwak. Nasiyang na itong tubig. Tubig. Nangalyang tubig. Wait, pre. Oh, sa tubig. Ito ni isog ba? Seriously, what the fuck are you doing? Tama na. Abi na kung kauno na ako na. Uy! Tampal sa dong dili ni binuang. Say binuang nga lupi gilungag. Amoy ka binuang kol. Uy. Sama ni uy. Kol. Binuang pa ini nga tampal sa imong tulo. Grabe, hindi na kaunon ba? Gaya po na uy. Dali na ba? Dali. Sakit na kayo. Ulat. Uy na lang. Hindi po rin makatkat ang lubi. Dugay po kayo po. Dugay po kayo maabot. Na lang. Usa naman na. Usa man na. Ay, gisunog naman ninyo. Wala man na. Gisug ba na? Binuang naman ninyo. Ay, di mo manambal siguro. Si Musamot, ang kasakit ba? Pagulat dong. Tama siguro ni. Ugoy ba na? Wala pa ng luto ba? Wala pa. Okay. Panang mga nagpatambal sa kuha.
Tara nagpatambal sa ko ah. Guys, kita Wa na. tayo. May hawa na. Ay, grabe. Yawa na, no? Uy. Yawa na sila. Pumanaw Tungod sa na. effective. Effective kayo na yung tambal. Gi. Tama ni. Uy, binuang naman eh. Gaya, makatubo niya ako ng saging. Sa may pa. Ay, namangga ay. Nabangga ka? Ay, asa mga... Ikaw man din na, pre. Asa mga, pre? Ano may problema ni mo? Bugmang ka. Ay, dili ako ang hubog, pre. Pag sarit-sarit sa rasa, ang lakaw, pre. Hubog ka, lo. Ay, ana. Ma. Ah, lagi. Uli na. Kay hubog na ka. Ah, wala na yun. Ito nag-uang ilaga. Sa mga, pre. Uy, diris ako, pre. Sa ilaga. Pan ba ka nang gaubo nga ilaga? Baris ako, sir. Salamat, ha. Sorry, kay gibanggaan ko ni mo, sir. Pag-sorry, grabe. Tama ka, oy. Trabaho tre. Oh, sige pre, ingat. Namangga, mangga sa kuha, oy. Gay. Awa lang ko na pa kong hapit. Ay, salamat. Abot agad. Naurot akong ano, rigway, no? Birds! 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 Oy! Naman! Saan naman na yung mag-iluto nila? Lupi lagi ka na magpatambal. Patambal? Ay, kinsa na ba muna si Patambal dire, oy? Taga-adlaw na lang na ba? Tag 300 ka bukol. Tao mula ka, dire. Kisa na po na namayo, di ay. Suraji lagi. Ila ka? Suraji? Familiar, mga pangalan na rin. Taga-sintro mo na. Una ba sa eskwela na malay? Oh. Ay, permi. Sakit na yung puti. Sa isa kasi mana ba, no? Ay, sobra ka rin na mo balik, dire. Ala, putla na lang ko na ako. Asa na siya di ay? Bruh. Agay. Ako ni Kol. Ay, ikaw din na di ay? Ako ni Kol. Balik na ko diri kul Sobra kape na ka mo balik ba ko? Sobra kape na ka mo balik dira. Ako nga nakol. Kape. Tulo haling-haling pa man na. Undang. Naman. Kanang nga na. Di na mo talab na nga na. Sama na bro. Huy. Kanang haling-haling nga na Kisa na. suba. Kisa na ni bro. Ako mananambal na ni. Ako na yan. Dahil Kuan mo nong bagitang pala. mananambal. Layo kay Mognong. Gusto sa'yo makana. Birds. Pangit mo do. Agay. Ilo ba? Basta Pero pagkagwapo. birds. Kuwato sundal re. Asa yung butang pa? Sundang. Sundang ito kwa dito. Dito na talab na. Ulan ako. Kol, ulan. Nagana na yan. Kuha sundal ito ka. Ay na kuha na. Kuha sundal ito. Sa butang. Sundang. Sundang ba? Mabalaan na. Ila. Sundang ala. May sundang be. Tara sundang kabas. Sige, binuang yun, di ba? Wag tang nakalipay ni mo ka na. Sige, panayo ka. Oh, muni oh. Ano di man sundang lagaraw man pero pabor gyapon. Ano sakit dong? Kol, ano kol. Asa masakit dira? Naulian mo kol. Di ipakita. Naulian ako Di kol. ulian na yan. Mas maulian ka ni. Naulian ako kol. Di. Okay na lang kol. Okay, hapaka-hapaka na ba? Hapaka-hapaka na ba? Masir ba? Ayan na. Ayun na yun na. Pagulita ka ba? 500 sa kol. Ha? Tayo juga ka bang anak kang ko no? Tansyon no? Oh. Ano ni kol? Ay, ginagod lang. Ginagod. Talata naman dong. 500 kol. Ha? 500. Ay, wala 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 mo sa 500 gini. Talata naman ay mong ulan dong. Tara dito ta sunan. Tara. Oh, lagi 500. Teka. Oh, dila. Oh, mat. Oh, hell no. Isa ba? Gusto mata eh. So, what's up mga kabayerners, no? Salamat kay Hiwan mong video guys, no? Mabilis ang shoutout rin kay Warren's TV at kay Anthony Art Official. Thank you so much sa inyong pagsuporta guys. Keep on comment and please like, share and subscribe to our YouTube channel guys. And don't forget to share sa mga newsfeed niyo guys. Thank you so much guys. Bye bye.